Sus Ginoo, ngano man ang imo man ang giyapo? Abi man ako dili. Yopon. Hoy, Inday. Dili magbanha kay magbidyo-bidyo ko dire. Nindot ni baya akong video kay magic ni. Dili magusig ha. Kay masuhong niya akong magic. Ha? Ug muusig gani mo ron. Iyabok ko ning tuba isa ka baso sa inyong dagway ba? Ha? Dili makusig ha kay masuhong. Ha? Mag-orasyon sa ko. Orasyon sa upaw, wa din hiwa dito. Mulutaw ang upaw, ay mali. Mulutaw ang baso, pinaagi sa upaw. Sige, tutukin ninyo. Tutukin. Mulutaw na giniron. Ready? Mulutaw na ni. Ready? Ready? Tutukin jud. Mulutaw na ni. Mulutaw na ni. Oh, dalawa, nilutaw na. Oh, see? Okay kayo kung magic. Perting lutawa. Lutaw na gyud. Uy. Unsa? Sus Ginoo, ngano man ang imo man ang giyapo? Abi man ako dili. Yopon. Unsa naman tao ka? Oy. Anong giyapo man na nimo nga? O pay mao na lang na, wa na ilain. Giyapo pa gid nimo. Pastilana po na imong trabaho eh. Woo! Wa gyud na mao imong trabaho ba? Dili na mao ang imong script. Paitag kaagi aning artista oy. Woo! Kita pay director. Kita pay manager. Ing ana ba? Wa na gina na mao. Sus imo pag yung giyabo. Saan naman na ron? Magic kargani ito. Lahi man po imong gibuhat nga. Magic. Saan naman naman. Wa na naman na. Mao na imong. Megma. Higop pa nagbalik na. Nanasiyota. Nayabo na. Woo! Buhay artista. Yari ka!